I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Hello diya sa tanan mga nagtanaw karon sa MR Cagayan de Oro nga live, Facebook live. Kung ganahan mo sa mong mga topic, paspasi ang pislit ang thumbs up. Kung giganahan mo, heart. Kung nagkatawa mo, laugh. Kung na wow. Wow. Labi ko na sad. Sad. Sabi nila, Bernie, na kay point. Ay, dako kina kong point. Ah? You wanna try my Lahi man point? to nga point. Okay. Hait ba daw mong point? Ako ba yun? Dili, buro na yung kuhan. Nagya pa'y puwet. Lahi to! Ay, sorry. Ako po na ako'y point. Bayot man din. Kabluhan kisilingon, Roger. So daw? Lalaking dako. MR! Hello ko diya, Maria Villingera, Rico Zuabi, and Bernie B in the place to be. MR! Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Claire. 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 Claire din. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Claire. Ate. MOR, tala matagang ko ninyo kahayag. Inganim ko na. MOR na ako'y the boyfriend nga si Vincent. Sa sugod pa lang MOR, ako giuna nakakrush ka Vincent. Guwapo siya, tisoy, and all those stuff. All those stuff? Okay, MOR. Di pagaling ko niya halos ginapansin MOR. Anton nailan ako ni Vincent. Anton nailan ako ang amigo ni Vincent nga si Joseph. Og dito MOR nagpatabang gyud ko kang Joseph. Grabe akong paduding kang Vincent. Ka Vincent lagi. Vincent. Grabe paduding. Tanan na niyang post, mulay ko. Tapos mag-flood likes ko para makita sa iyahang kuhan. Kasi tawag na sa iyang notification nga na ako diri. News feeds. Iyang mga stories, sumukuhan ko. Sa way katawanan, mag-laugh ko. MOR mo, reply lang siya og like. Anang kausa lang, grabe mo rin kung malangit MOR. Usahay na siya mo comment siya sa ako bisag K. Grabe MOR bro nagpa-party ko nagpalitsyon din ko. Yung anak ko kalipay MOR. Bosa MOR grabe ang akong digid ang Jose ambot bagay nga nung crush mo gid na ko ni si Vincent. Bora mo ko siya si Brother Burns. Mao di ay. Wala mo sa letter. Wala ba yung murag si Brother Burns? Wala nakabutang? Wala. Lain ni nga leto. Amo ko. Hindi ko rin mo ma-accept. I-edit ninyo ni ha. Mahangyo. Ang ato sa kaadlaw MOR, my God, mura kong mamatay. Nayo sa kaadlaw nga wa ko nag-expect. Wow. Kadugay ba sa akong gi-order nga kape oy? Sabak No, no. alina para ako na yatag sa imo ang good news. Sama na. Nagit kay pakape para sa good news na. Siyempre, imo biya kong sulugoon. Na.
Guban ba may gabi ini kuan? Ni? Sis. Siyempre, mo ang kuan dahil ano? Guban may kami man nag-Vincent na guban. Wala mo nakita sa stories. Tunood na gito. Nagbumirang pagalim yan. O siya ba? Ano mo raga? Ana na mo bumirang. Ano natuwad siya ito yung Di ba good kay pag bumirang ni mo, wala kay naklaro ang dagway. Siyara man na to. Seryoso! Oh my Dili God. seryoso. Topi! Unya daw, magkita daw mo niya sa ako. Oh my Alas 5. God! Alas 5 ayoko. No way! Alas 5 galing, kalay-kalay mo niya siya. Unya! Dili, next year pa. Sumang ka. Maybe ako ma-excite kay ka-crazy ko. Oh my God, I'm so excited. Nakakaloka! Oh my God, no! Nasabot na nako siya nga magkita mo niya. As in. Usap-usap kayo. Ganun. Mobo. Puro politiko natin. I'm so happy talaga. Ano yung order? Ay, nag-enjoy ng waiter. Excuse me, ma'am. Ex-mayor! I just mangutal lang ako kung asa dapit ang CR diri. Yung CR po, straight lang kayo, tsaka kaliwa. Okay. Yun po, Ayaw thank niyo kalimti. May balik ko ninyo sa city hall para mabalik ang peace and order. Nakakaloka ka. Serious. So, nagsabot na miha. No, Oh my God. Mag-usap Hindi kayo ko mamaya. kaya Mag-usap to. kayo mamaya. You guys talk so that you have to solve your problem. You have to ask him. Ano man talaga? Sabi-sabi. Gano'n. At least naman before I die, kasi I only have 7 years to live. Mamimit ko. Dahon sa ito ni Bing. As in, my O, niya, alas God! O niya, alas 5. Oh my God. Kablo ka mo, ito na ko, I need to fix my hair. Baga naman ganun mong naon sa makeup. Mag-fix my hair pa ka. No, it changed makeup. Dapat no makeup look. And then, akong Sige, nails, good luck. oh. Basta kay good luck sa imo niya. Kung Daw, sa di asam manggaling. ka niya. Makita sa to before me magkita, syempre. Kalay-kalay. Okay Uy, lang. magkita sa to. O niya na ko text pag man yung kita kung okay ba yung storya or wa. Sa ba? Oh my God, thank you so much, Joseph. Basta ka. Basta you guys, you should talk. Okay. Gawan nyo. Thank you Yun yung talaga solusyon so niya. much. Pag hindi nyo gawan ng solusyon, may matatanggal sa inyo. Sama kita kay Ayusin Joseph nyo. ba? Ayusin nyo yung ganun. Tayo ng mga ganun. Ito na ko eh. Bye! Ba? Ayayo ha. Thank you! Alas 5 ha. Oh! Abay atong basurahan. Thank you. Flowers for you. Oh my God, may pa-flowers. Thank you. And napagina siya no? Fresh na fresh pa kayo na. Sa inyo man ang garden. Okay. Ngawa. Wow! Hamuta, oy. Di na ako maglangay-langay pa. Balo ka. Crush kita ka. As in, burabog, dili na ako makumpleto kong life. Kung dili ta ka may mong girlfriend, will you marry me? Ha? Will you marry me, Dredge? Wait lang ha. Ay, No, you don't have to say yes today. Pero I know, mag-yes ra gyapon ka sa ako. Pwede. lang, mura ko katamo. I'm so sorry. Ha? Wala lang, I just can't believe. Oh my God, seryoso ka? Pwede man ako makahawiran mo mga hands? Sure. Tiil na bro, tiil na. Pili. Nagkuha niyo eh. Drama. Kanang hawiran na magod ako. Maggunaguningon na akong arsahon. Medyo bugat magod siya. Vincent, is this true? Wait lang, wait. Wait lang kanin, Ani, ha? Teksa, pwede ba ako mahug sa imo? Hug, yun. Oh, sige. Pwede pa closer pa, gid? Closer.
Gano'n ka-close? Parang almost nose to nose na. Isa, Vincent, wait lang. Nakurat ko si mo, ah. Ha? Ano naman? Seryoso ka? Dili lang ko ka-believe. All this time nga akong pagpapansin, wag yun mo gipansin. Karoon na nun nga medyo wala na. Karoon na nun ka ni Dul sa ako, ah. Balo ka. Na-realize gini mo na nga mas lamig gina mga chubby. Balo ka mo, bigyan akong ampay. Sakad pa sa una. Munang kapbantay ka every time pag naka. Andiyan. Magtalikod ko, kagalaway ko. Malaan ko, murag buang. Layo pa lang, makita na ganun. Ka, mura, nagig ko irong buang. Maglaway-laway. Kasi ka pamagot, Seryoso ka, Vincent, ha? Tinood na. Ingana kita kaka-crush. Promise? Yes. Sukad pa sa una. Perminti, ang imong mga pictures nasa kumpader. Fantasize, ginauna-una bata ka. Sahay si mama, matingala, kay nga nung daganti ko mga pictures nimo. Seryoso? Tugay, ragi ko gusto nga mahimo kang girlfriend na ako. Oh my God, Vincent! Pwede ba ako makakiss? Oh my God. Kung mag-kiss kami, ning kita na, ha? Sure ka? Pwede L to L? Yeah! Katong lips to lubot? Oh. Oh my God. Kaniya, ipiyong yung mata ha. Okay, naka-close na. Wait lang. Oh, Vincent. pasensya ko sa pusod ko ha, ni Kiss. Gusto mo gud ako mabalaan kung si una mo open. Ang imo bang mata or imong paa? Okay. Pareha gid ang duwa. Vincent, first time na ako. As in? Yeah. So wala pa na sukad? Toby, gusto nimo ako ang first? Oh, pwede. Pag ako na po. Kasama makajut lang, ganina nakasilokso-lokso. Hoy! Wala sa kakatumar sa mong tambal, no? Di ba? Ingon ko sa mo magtumar kay alas 7, alas 9 na. Ibalik tamta ka sa rehab, bro. I'm so. Unsa ka? Ay, ano ka? Ayaw ambak-ambak. From first floor to sixth floor na I'm just so happy, Joseph. Take it. Unsa galing? So, unsa na? Nagstorya na mo. Ano nagkalipay? Mura kang mamatay. No, kami nagstorya. Kabalo ka. Kami na. Ay, sige kami na. Sige kami na. Kami na ni Vincent Good. Nanguyab ba rin sa mo? Mamaya mo nagstorya, nanguyab na. Unsa ni shortcut? Oo, ha. We are boyfriend and girlfriend official. Ang Serena mo is March 20 to the 19. Hala. March 20. Oh, look at my wallpaper. Tula. Huwag magaling mo. Huwag ka dyan nanguy. O ikaw ba nag-assume na sa ka? Hoy, ha? Ako yung gisigurado at first, pero serious because like I can really see it in his eyes. Uy. That he's so serious Seryoso ka? and Uyab in yun mo? love. Wala pa magaling mo nag-ilam. Mapagipag yung pagsugot na nga mag-ilam mo kay puro mo Facebook. Uyab na yun. Oo, kag-reaction na. Sad ka kung nag-uyab. As in yun, nanguyab siya sa imo? Ano sa okay ka? Wala man. Oh. Ang ako ba, dali I raman thought sa... you're happy for me. Dali raman ko kaayo. Sumano, oy. Uy, dili na dali, no? Kaya pala ba ka, pila ko ka months, naga years, anak niya, sige, Diba? stock. Kung imong ano na man good. Siyempre, basig take advantage lang nga sa laki. Kay kabalo siya nga dugay rin ng idol. Kaya mo sa talaga padugay-dugay ang pagpanguyab. Dali ara po kay. O siya, anak manggut siya nga, mas nice magunaw ng uyab na mi ka rin, and then getting to know each other than me. Pero my God, sayang na po ang chance, Joseph. Basta pala mag-change ang iyahang mind. So mo din nagdala ka ning pizza o pineapple juice. Ah. Ha? Unsam ni sweeten or unsweeten? Ang pizza. Ang pineapple juice. Dili ang pizza. Pila ka slice ni? Ang pizza. Dili ang juice, pila ka slice ni juice. Mukha sa akong baso.
para sa Pineapple juice. pizza. Ah, basoon na to. But kanina itong ice. Butang idaghani og kuan hot sauce na. Pizza. Dili ang kanang juice pineapple butang hot sauce para okay kay ang lasa. And I like it with relish. Relish pickles. Ang pizza? Tama. Ang pineapple juice, relish Pineapple juice na yung pickles. relish pickles. Relish. Si tamis kay Noy mo kuan ko ano? Pineapple juice. Di ang pizza. I just wanna rollie with a dapper. So may nagilo-hilo man yun. Unsa? Pineapple juice. Hindi ang pizza nagilo-hilo. I just wanna Pwede sige tayo ani Rola joke. Layo na kayo ito. Longest running joke ang Arinola. Uy ha, you should be happy for me, Joseph, later on. Sige na, sige na, sige na, sige na. Excuse me, ma'am, sir. Naday ketchup na pataban. Sa pizza. Dili ang juice. Abi ng strawberry, kay strawon na to ni. Para asa din ang straw ni sir. Di ka bulo sa joke. Pineapple. Di ka balo. Pineapple juice ito bag. I just wanna Para sa din ko. Ato na yung be, straw ni be. Ang pineapple juice? Dili ang pizza, to yung strawon. Hoy, Brad! Hoy, Brad! Mungurat magagalit niya eh. Oy, gi. Kita ko Ikaw liw, ba, ang atong sabot ba nga mag-storya mo ni Claire? Nga, ano problema? Ang giuyab man nimo. Pre, Kalay-kalay, gining batana. Ikaw nagsugod na sa gaba. pre, mas may man na matistingan na to. Hey, bongbo, ang gining bata. Ikaw imo ga ginatik for granted po nimo. Saliga kay in love kay sa imong babae. Dili man. Kaganaon na nimo. Oh, basin day. Ayaw Mag-work binuhangi. eh. Kalay. Ayaw binuhangi. pre. Sakit lagi akong liog, pre. Ano, pre? Kay tungkol sa pa-sweet-sweet lagi ba? No. Nahangyo sa ako nga sungay. Sungay na ako. I just Bugata kay. Nabugat ka, bro ka na Nabugat. itong Mount Apo. I just wanna rollie Sige na no taga pre. Gignas. Pre, ayaw binuhangi babae. Pre, bongbo. Pre. Ako ato, pre, nga amigo na nimo siya. Kay maluoy ko sa bahay ba kay na in love sa imo ha. Takaron. Mo galing naluoy pug go. Gusto na ako nga ma-dream come true po niya ba? O lagi, pero kabalo man ko nimo nabi kay uyab. Tapos imong dulaan nimo feelings niya. Ay, nagsaba pre. Ato-ato ra na. So, Ay, kang... kalay-kalay mga na, pre. Ay, malaka ako ibahala lagi. Hindi lagi na ako. Wag na ako gilabtan galing. Wala. Pre, Wala. pag sure dia ba. Isa ra ka kumingking ang niso. Kabalo ko magkita ra ba mo karong Birnis? Lain ra ba ka? Sa primerong date, chula, ikaduha, buga. Pre. Daw, bibong kag ang tinapo ka na kong amiga ron, pre. Ayo, sabi na, binuhangi, pre. Tinod-anay ba ng bayana, pre? Ah, sige, pre. Ako yung hinahin Ayo, lang. ayo, kung imo nang gibuhat sa ubang mga babae, pre, kato si Aida, to si Lorna, o si Pe. Kanta man na, pre. Oh. Ayo ni, pre, kaya ako amiga ni, pre. Ayo, pre, tinod-anay niya. Ako, kilig-kilig rata to. Sa pre. Medyo naribulong lagi gig ko bang. Anong grabe mo kay kakapre? Dili, Protective ba ng... kailangan ko ni Claire God, buutan na siya nga ba, pre? Lagi. Buutan ba? Seryoso ba? Dili na sa pre ng ubang mga Ako babae. na, pre. doon. Ako na, pre. Butan mo po. Pre, kailangan ko nimbong kalek. Dugay na ta, pre. Pandamay, Dugay na pre. ba mo na nga bisyo, pre, nga mamungkagay o tinapok, pre. Pili, pre. Unsa man, pre. Mamungkag kog babae o mamungkag kog lalaki? Kung asa ka nag-enjoy. Kabalo di. Kabalo di. Kala sa nag-snow bear, pre. I just wanna Pero meron naman na lood. Pre, pre, hangyo lang na, pre. Seryoso ba? Ayaw sa bungkaga si Claire, pre. Please lang. Unsa mo malugar? Ayaw lang. Di, kilig-kilig ra, pre. Ayaw lang. Buhata o ba, pre? Ayaw lang. Pre, duming mga ngyo sa sako. Ayaw lang, pre. Duming. Ayaw, please lang, pre. Kabalo biya ka sako. Inig mo na na umig sini. Pre, lain naman na yung panty, pre, kay gabok na daan. Pagwalis ni Mana, wala nagisid da. Grabe na nakaran. I just want Ano ba? I just Mo din pagsungay ng uga kanina. Nilaos. Pero pre, wapa na experience si Claire, pre. Kapang laguto, pang agya na, pre. Hindi mas maayo, pre. Eh, mura na siya ka ng bagong gulay nga crunchy. Pag, ano ba? Mo biya na akong gusto gid, pre. Pre, ayaw lagi, pre. Kanang gapang Sa mukha. lagurot gid ba? Ayaw lagi, ayaw galing si Claire. Pre, please, sa tanan, ayaw lang yun si Claire.
grabe gabi pa ko sig text nimo ba kung nakauli na ba ka wagi kay text ba. Abi na una-unsa na ka. Gi-text po na ako si Vincent di po mo reply. Nabuntagan mo no. Oh, wala siya ka-reply? O siya ka-reply ga. May galing kay karon pa ka reply. Ano ba? Nabuntagan mo. Uy, gabi pa ba ako nabalaw? Saan mo kinatawaan nimo? Hoy, Dili mo makita ako ang spark. Ako ang aura. pag sure ba? Joseph! Saan? For destiny na yung friend pa. Uy, kadyan lang, burag lain akong paminaw. Abi ko bang nag-joyride ra mo? Ay, grabe nga joyride. Super. Lahi mong tinubagan. Ha? Sulti ko sa tinod, unsay naita mo? You don't get it, my God! Sa mangyod. Nainita po siya po. Sa? Nainita po siya. Unsa na nahitabo sa inyo? Hey! Sabi Joseph! Sorry. Ako lang yung Grabe ka ang pugong gabi iba. Grabe siya. Kaya, sabot Ay, mo niya mga nga di. friend kay, yung gihako. Ano nabigay mga ayaw ka? Wapagaling mo nagbulan nagbigay na din ka. More allergy ra ba ka? Nag-inom sila kag beer no? Ulo, no. Nag-inom ka, lain na ba ka? Ba't sa makinom og beer kay mo bika din na imong kuan? Kanin mo pa. Wala to kay, ambot, ay, Ay, wala, gal na kalimot na ko unsing. sa mga things. Samang ka? Bago pa lang gali. Kaya ayun. O pa rin mo na ilang lala. Primero, pag isa nang uyab, imo nang gisugot. Dahil karon ang imong tinapok, imo nang gipabungkag. Unsa man niyo, oy! Eh, pero, kabalo magid ko nga serious gid si Vincent. Sus, walang yung kakabalo ba? Ano mo good siya nga after daw this, mas sweet pa daw siya. Wish, very strong pa daw ang relationship. Oh my God. Saan taong gawin nagpadala? Kapoy rin nga Joseph, naman. First time. gid ka perminti ko ni na about Vincent and me. Walang kakabalo. Sus, ginoo ko. Ay, sorry, nana maday ka diya. Wala pa. Ang sarili din. I'm very sorry, gid. Ano pa kayo na? Gabalo mo ka. Kailangan pa na akong i-manage yung company ni AirPods. Wow. Nagka-company na mo? Nana din may company ka ron? Atong factory sa mga tawas. Tapos si mama pa, stakeholder po biya. Stakeholder na yung mama? Oh, Pero housewife lang to siya? katong mga sticks ba? Stakeholder galing. Barbecue steak. Mabilis din. Kailangan naging ko mo focus po sa akong pag-eskwela karon. Pero kailangan kinakaroon yung ubiyaan. Sorry ha. Di magod ako pwede mabahay na akong mind. Grabe ka. Pasensya. Pag-umunod ka sa tanan-tanan, Vincent. Kung dati kakadaligi, sigutin na nilang kunin mo dalim yan. Balo ka gilove po biya ta ka. I'm sorry. That moment when we did you know, Katulugar, nag-promise ba ka sa ako kamulutag. Nga, hindi ko ni mo biyaan. pasensya na. You'll never leave me. Pasensya na. Nadala ra po ko sa akong emotion at na time. Pero ganun, galit mo. No, Vincent, dili ko masunod. I'm really sorry. I really need to go. No, kasi I only have 7 years to live now. Don't leave me, please. Pasensya na. Wala pa ko. Vincent, kung sa'yo mo ang gusto buhaton ako para di na ka mabiya sa akong kiliran. Please, just leave me. Leave you? No. And forget about everything about it. MOR. Nahitabo. Mr. President? Oh. MOR! Hanto karong gadawong pagyapon ko nga magbalik mi. O nagpatabang gyapon ko ka Vincent karon. Ay, dili kang Joseph din.
Nagpatabang gyapon ko kay Joseph karon. MOR, si Joseph mismo nag-ingon na nga undangon na nako ang akong pagkikita kang Vincent kay wa na gidaw chance. Pero nga naman yung sama na nangahantod karon. Siya ra gyapon. Og ang ending pag yun MOR. Dugay ra din na feeling sa ako si Joseph. Or na ron. Plot twist. So nanguyab sa ako karon si Joseph. Pero nagdahom ko nga magbalik mi ni Vincent. Unsa man ayo. MOR, please sulti ko sa akong anging buhaton.